Tao po! Tao! Apa ya, ma'am? Ay, sir! Si kayo ni Sir nga Rodelio Balora? Ay, uwi, ma'am. Ay, sir, siya jaya pa nagyawat iti tagi 500 nga pang Noche Buena. No, makikita mo DJ sa social media no ka? Uwi, ma'am. So, Ay, panak, dati maawat ni Nord. win, kaysa mapan kayo pa ijay nga pan makipilpila, so nga saklat tagin manon dituin, sir, so nga kwa. Saklat ati pa nagyawat kanya yun. Nagsaya at nga, ma'am, no. Dati maawat may. Win. Ati ni sir. Ay, peso matatan. Win, nagpapayso atoy. Ala, thank you, ma'am. Sir, tig mo kanya klata di 200 din pa. 300 lang ti mo kan kanyang. Apa nga ki 500 di magbagata nga kas dyan. Apa alam pa 200. Haan kit pinagpasahis ko sir ata. Sumila iso nung si Kati mapan makitila ijay di magkwami lang. Adi 200 nga pagpasahin mo ijay saklata na pan tuwin makipilpila kan to pa ijay o di saklata bin manon tuwin. Mag-aral niya ti maaral na nga. Di 300 din. Makaala din sir. Makaala ti pang Noche Buena din. Nga inyo maaral na nga di ay. Dikit. Dikit. Kumatang ka ti may sa anya 1/2 nga dikitin. Tapos mga nakati asukar, dun sa amin inyugyo, di sulatan. Mabalin na aging, sir. Tid mo di baryana, sir. Bariyang ka pero dito ay. Win, Nyamit kita bariyang ka pa ito ay. Win, sir. Kailangan. Nak, bariyang natin eh. Pabariyang ni ma'am nga ko atin eh. Nyamit din.